karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Tunay gikasulti ang dakong bitin Nya, saman. ug dili ko kini makita. Oh, nakadungog ko sa ilang gipanagsultihan. Basta ko. Nakadungog ko. Hasta sa lagi ka! Nakadungog sa ka! Mitanaw na ko ang dakong bitin. Milingi. Wala. Patay na tayo iniwasay. Ikaw rin mamatay, Los! Sapa kayo ang to nga niyapak sa dagkong bato. Taog karong mga higayona. Hinangdan nga ni daghan pag-ayo ang tubig dinis sa langit. Mutidlom ko sa laong. Agtoon ko si Jokol. Salamat, Ginoo. Kaya ako makitis bitin. Salamat, Ginoo. Ni kita pa ko niyo, pikpiko na ko abagan ni mo, Ginoo. Salamat. Saon, wag ko mulihok. Wasam ko mo ginhawa sa makadiyot. Aron, hindi ko matimahuan. Ay, ang bulawan bitin, mitidlom na silang sobig. Mubiyan ako din ni Ginoo, ha. Kay, ako lang usa. Midagan kay Tuslosyo. Ang so, narangso. Hi, so. Ay, ako po niton. Aron ako iwag sa daan. Ako po niton. Oh, oy patay, di man day ko magkapunit di ay kanigahe minining akong kamot, Ginoo. Ala, ay, may nanawag ba si Kungan? Wasay. Di man ko kaklaro kay hinay ang siga sa so nas boss. Ako ni Wasay. Si Lucione. Ay, Ako ni natumba niya nagulit sa so. Uy, ayo. Ano na ako ni Re. Ika na, Los! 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 Tingog ko sa Los, basig. Basin, pagaw-pagaw lang ka diha. O niya, didihay ka si Lucio. Tingog! Wasay. Oh. Bangun ako ni Re. Sumbagon ti karon. Didihay ko mo bangon ni Moy. Ginan ko ni mo imo ko sumbagon. O niya, bangonon ka, sumbagon ko ni mo, sumbagan ko ni mo. Dito ka bangonon, Los! Kung dili ko niyo pangulon. Maglakaw kang way iwag sa daan. Nga ano, masab ko, no? Awa man kay so. Uy, Awa man kay solo. uy, uy. Dili ka makahimo sa pagpulit ining akong gidang so, Da. ining akong solo. Kay nahimong bato ang imong kamot. Di magani ko kapunit sa so nga nani mo. Bangonon na noon ka. Kulukuyan mag-utok, Losoy. Ay, tuod sa. Yung sa umrin ako, may sulbara ko no. Ha? Sa umrin ako. Bidi man ko kabalo, kay sulban. Ha? Sige. Biyain lang ko din eh. Biyain ko sa ilakaw na. Ha? Di ba ka makasulban? Lakaw na! Lakaw na kay alhin na lang ko magpabilin ko din eh. Di man ko kalakaw dong! Kay ngit-ngit bang daan kung ako lang usa kay wawan ko gibit-bit nga so! Ano na lang ha? Miminaw kay wasay ko ha? Wasay ko. Paminaw. Ito na ko ang bikas na akong tiil ni mo. Panggunit aron ka magkabarog. Kay mo gakusap ko dinis bato. Aron magkabarog ka. Kasabot ka, Los! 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 Kasabot ka ba? Katapangag. Nakabarog na yun ko. Lamat say, lamat. Kamao kang mapasalamat. Ay, salamat diha. Kay angay. Di tamigo, traidor ka na ko. Labaw ka pag traidor bitin. Unsa? Di tamigo. Di ba din ha? Kay mula ka na ko ah. Ilakan ako ang ako mga tiil nga nahimo si Minto ha. Up. Ay, kabog Sige. Biyay ko. Nandiyan man. Aron way kahayag ang imong ugma. Kisinig ingon, way kahayag ako. Ako. Ako may ganda sa so amaw. Amaw ka man ay. Mas kang pagkawagin ni mo ikuan ay. Uy, kuan. Si Kung mula ka nga ako. Wa kagi kahayag Nga, usay way kuan. pagkawagin ko ani mo. Kasi way kuan. Wasay ko. Naday wasay dunay kuan.
Ay, kuyog talos, kuyog ta. Kinsa may magtinabang ngayon mga panahon na kita man, di ba? Nahimuot ko. O, nahimuot kang natuwad ka ganina. Nya happy ka di ka barog, nahimuot ka. Nahimuot ko sa akong nadunggan. Hagikan ni adtong bulawang bitin. Ang hain na to, Los. Halos. Ang hain na to. Unsa may nadunggan? Wa mo ko nadunggan. Bungol katingali iwasay. Diha ka na, oy. Ay, dili man day ko makapaspas, oy. Sa paglakaw, ay batom din ang katunga sa kong tiil. Doon ako'y solusyon, anak. Do! Putla lang ka ng katungas imong lawas. Anon ka di maglisod? Total, doon naman kay gahom nga. Ritual. Gamita to nga maputol ang katungas imong lawas. Do! Unya, kung akong putol wasay, katunga na lang. Anya, makalakaw pa ka ko. Amaw! Nena! Mulupad ka na, Los! Gamita imong power, gamita imong kilikili power, Los! Uy. Ano mahimo na kang anananggal, do! Uy. Umusakay ko si imong buko-buko. Gamita na din, Los! Unsa ka tinod ang giingon sa kong anak ng tirang? Ha? Ang hain man dong, James. Kadtong dunay mga ukoy ginisong din eh. Oh, tinuod na oy dong, James. Gisong mi dinhig okoy. Ug maayo na lang kay bisag unsaon nila sa pagguba kining bahay ni Lucio. Di gyud sila kalahos og sodi ni. Gilangkat gud ang atop god. Unsa? Pero bisag unsaon, di gyud sila makasod dinhi. Ambot og gano kaha. Unsa kay hinungdan, unsa kay naa dinhi sa bahay ni Lucio. Unsa kay gipanglubong ining iyang mga haligi aron di kasod ang mga mangtas nga dagko. Aw gagmay di ay kay gagmay man sila. Kinuo ko. Hangtod ka sa amas sa muhunong sa pagsamok-samok na to din eh. Hangtod nga ila ko makuha, James. Laura. Hangtod nga makuha ko ni Akulos. Ako ang iyang gikinahanglan. O kung dili ko niya makuha, maapil mo. Nahimong kubot ang inyong kinabuhi uban ako. Laura. Day Laura. Nang tirang, pasilo ako sa mga nahimo kong dili maayo ninyo ninuiwasay. Wa ko tuyo ang tanan. Day, wa kay sa Day Laura, oy. Nahitabo na ang nahitabo ni Manoy Wasay nimo. Pasakti na lang ang Ginoo na ang may paw niya. Laura. Mas may patigaling mo biyar ta din eh. Kining... Dili, James. Mas mamiligro ta kung mugawas ta din eh. Oo, sakto si Inday Laura dong. Paminaw ko, tunay na niid na to din eh. Naara sila sa gawas. Gipanid antag mga ukoy. Imong yaw-yaw dada. Kamu naman oy sige yaw-yaw. Sa ato pa. Bisag usapan niyo pagkubangin ang kipuyan. Di yun mo magkasol. Yaw-yaw-yaw-yaw-yaw. Hala, batua. Ano magupan na yun ng ilang bayi? Sige mo bato. Pawan ni sa inyo. Mga matagas nga kamot. Pagi mo magsaba-saba. Ano, mugawa sila? Uy! Kakita sila na to! Kakita sila na to! Ayaw di ay! Gusto mo ko ba ta? Hala! Atakihan ninyo! Sugatan ninyo! Layati yung gayon! Pagtukan ninyo! Atak! Dunay sige. Unsaron? Nangayag pagkitapang. Ginoo ko. Unsaron? Nang tirang, nakakita ka. Unsa ni nitabo na sa gawas? Nang tirang. Day Laura, Dong James.
James, akong gili-ili sa bintana, day. Doon ay mga tao nga kalit ng kisi-kisi o gihayaan na lang. Ikapyutan sa mga gagbay tao nga siga kay mga mata, day, o may mga silik. Usa? Ang mga unggoy ni atake na sabday. Ginoo ko, doon ay nisingkit. Mugawas ko. Laura? James, mugawas ko, James. Dili ko makaako nga maminaw na lang ko sa mga taong nangayagpanapang. Tabangan ko sila. Ginoo, mugawa si Laura. Laura! Ayaw pagawa sa bay! Lingawan akong nagtanaw. Lingaw kay kong nagtanaw. Inigtuok sa mga ukoy, sa mga tao, musigay ng mga mata. Sige! Huda silang pamatay! Si Laura! Si Laura na! Ligaw si Laura ng baya! Higayon na ninna ko! Gusto, doolon ko sila si Laura! Huwag ako silang guruyon paingon sa balagtigi! Ay! May migunit na ko! Tao kini migunit na ko! Birahanti ka! Birahanti! Tiking! Haring ako alos! Ikaw ang migunit na ko! Na si Laura haring ako alos! Atong doon! Atong dadun sa balagtigi! Ayaw, Tiking! Ha? Unsay ayaw! May kahong yun si Laura! Si Laura! Doon na igahong! Oh, may gahom si Laura. Si Medusa ang misulti na ko. Ay! Ug mao ka na hinungdan kung nga nung dili ko siyang bada sa balagtigi. Oo na! Saan naman lang, ha? Palpag na ikas imong tumong ni Laura, ha? Ha? Tawa mo! Ha? At doon na sulbat, King. Tawa ka! Og si Medusa ang makahatag sa maong tubag sa akong gustong mahitabo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!